pag-ampo para mangita og trabaho. Among langitnon ug mahigugmaong Amahan. Lord, upani ako sa akong mga plano para karong adlaw. Ilabi na sa akong pagpangita ug makasulod og trabaho. Para sa akong pamilya, itugot Lord nga ako kining maangkon sa bisan unsa nga klase na trabaho basta wala ako makalapas sa imong mga sugo o kabubuton. Lord, ihalad ko kanimo ang tanan, nasayod ka nga ako ra gayud ang gisaligan sa akong pamilya. Nagkinahanglan kaayo ako sa imong mga giya ug sa imong panabang. Tabangi ako Lord ug tudloy usab ako sa pagpahiuyon sa imong kabubuton. Lord, akong isalig nga kanimo ang tanan ug pasayloa usab ako sa tanan kong kalapasan nga nahimo. Tudloy usab ako nga magkinabuhi nga limpyo ang akong kasing-kasing. Kini akong gipangayo pinaagi sa imong bugtong anak, among Ginoong Hesukristo, ug pinaagi sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen.